Ingon ani nakadako og kalapad sa yuta nga may dahili paingon sa sapa sa Purok Santa Maria, Barangay Fatima, Paquibato District, Davao City. Kay hingpit na nahugmak ang yuta kung asa nagsumpay ang sementadong kalsada padulong sa Barangay Dalagdag, Paquibato. Ang problema nito kay kining lubihan wala pa bayad ang pundos tubig ani kay pinakwas bunto naka kini buntura hotdo na yung sirap tubig diri ba. Sa miaging simana, nakankan pa lang ang yuta ug halos nagbitay na ang sementadong kalsada. Huwebes, Hulyo 14, 2022, nahugmak na gyud ang kalsada dala sa midahiling yuta. Karong adlaw, hingpit na gyud nga napahak ang dakong bukid. Kung asa, nagsubay na lang ang mga residente sa landslide area. Nang daginot pa og panghuha og lubi ang ubang residente aron dunay mapangwartahan. Mauning sapa sa una di nakaging tubig. Mulat. Ang pagdahili sa dakong bahin sa bukid resulta sa siging ulan. Nagbutang pagyud kini sa peligro kay ang yuta mitabon na sa sapa ug nagkataas ang level sa tubig. Busa nanawagan karon ang mga barangay official sa mga residente nga dublihon ang pag-amping aron malikay sa peligro.